Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jonathan, 27 anyos, taga Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Nagduda ko nga basin sa ako naning pagsigig inom og energy drink. Sukad pa niya itong 17 pa ko. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ayo! Papalitan ako na itong palitonon ako nga energy drink ng... Asa man na ni Dong? Kaning yelo o puwa? Murag katumatong yelo nang. Pero may puwan masad no? Ako lang nasuway ng puwan nang be. Pila man na? Lami ba sabda ng puwa? Lami sa tong yelo. Kay may humot. Humot siya. Eda, ang importante nga maabti ko. Huwag ako lang ni silang puli-pulihon sa pag-inom di ay. Paminaw na ko ang resulta ini. Kay mudua ar ba ko basket. Gao kita bayatan. Ano sikreto ni mo nga? Namuntos mga. Secret. Tarong ba? Secret gani. Nagtama mo siguro ka? Huy, taka di huy. Dunggan ta. Ako ba nga nung abdi kay ka? Wa mo juga luya. Nah, kuyog ta na. Aron dili ko nimo maaan nga nagunsa ko. Asam ta? Aw, sa tindahan. Lami tuod ba na? Di ba? Ingnan ta ka. Og obserbahi. Ya. Excuse. Bisag magtuon ka pa inig uli nimo. Aw, di ka dukaon. Pero, muro nakadungog magubay nga makadaot di ko magsikag inuman eh. Kadaot ba uy? Magkaapti gani. Maapti ka na. Muna akong sikreto nga di ko dukaon bisan og mamuwaw pa ko. Ug ini kabuntag, aptik yapon ko sa eskwelahan. Bisag mudua pa kong basket. Ha! Pwede na kang endorser ni bay. Amaw. So ayun na bay. Di pagi ka kapuyon ana bisag unsa pa nimo kahago. Ay, kuyawang ko ni bay. Kaingon lagi nila nga makadaot ni kong pirmihon. Sobra pas makatama ta ni. Yabag. May na lang ni ba? Di ta madakpan. Amaw? Sakit mo akong tiyan. Malipong ko kung mutong ko sa kasakit sa kuntiyan. Yan mo magkani. High blood na kako. High blood sa imong kagaral. Sige na nimong inuman ng energy drink atan. Mama, gido eh. Mo ginay pasangin lang dayon niya eh. Oh, kayon sa pamandi ay. Nga bisag unsaon kag badlong ana, di ka man gyud mo patuo. O karon kay nasakit naman ng imong tiyan. Nagsakit naman na. Oh, nalata na siguro na og sige inom anang energy drink. Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Wagi ko'y pagtuo nga ang pagsige na kog inom og energy drink ang nakaingon sa pagsakit sa kuntiyan. Hangtod nga nakagraduate na ko ug nakatrabaho. Ug mas migrabe pang akong gibati. Unya, sa man akong gibati. Mura magbibikog ang tibok na kong lawas. Bibinhod man eh.
Nga naman eh. Di na ako makontrol ang bikog. Ang ako mga tilingon sa nawadag kusog. Nalipong ko. Matumba ko. Wala! Si Jonathan! Hoy! Hoy! Natumba! Kaya! Maayo kay nakamata na ka, Jonathan. Maricar. Asa ko? Ngoy, nakuyapan ka ganina. Gitabang ka. Asa? Naingon si sir, kung okay na kuno ka, mahimo na ka mo pauli. Kay basin kuno kung sa pa'y mahitabo ni mo din sa trabahoan. Hala, uwawa. Naunsa man di ka ko adto? Mapauli na lang ko. Oo. Hinay lang sa pagbangon. Hinay lang. Hala, nga naman eh. Hala, ngano di ka, uy? Oh. Ano man ka, Jonathan? May gani ka nagulitan dayon ti ka. Hala, ang akong tiil. Uy, kusog na ilakaw. Unsa? Pastilan, naunsa ka man kain taon atan. Ang bote ni Maway. Kalit raman eh. Di naman ko kalakaw kung wako'y kagunitan. Murag ang tibok na akong lawas may bikog. Ug ang akong kamot. Mao nalay dunay kusog. Kanusaan lang na nagsugod ha, atan. Una na akong gibatiin eh. Ang akong tiyan ma. Musakit niyang murag bikog pod. Apan ganina, murag tibok na akong lawas. Ginoo ko. Muato na lang tag-doktor dong. Hindi ko ma. Kay basig, operahan niya ako. Unsa? Sa pagkatinuod lang, mahadlok ko na ng operahan. Murag mamatay na ko, bisan maghunahon na lang. Ang akong mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana, magsigi kog inom og energy drink, sukad pa niya itong 17 pa lang ko. Makadaot yan na. Nganong ibaligya pa man, kung makadaot man di ay. Ikaduhang pangutana, magsigi nagsakit ang akong tiyan. Resulta na ba ni sa pagsigi na kog inom og energy drink? Posible ba nga may nadaot na o nalata na ang akong tinai kay sakit man kaayo? Ikatulong pangutana. Kausa sa among trabahoan, kalit kong natumba ug dili makalakaw kay nalipong ko adto. Murag mibikog ang tibuok na akong lawas. Naunsa man ika ko adto? Ikaw pa to katapusan. Miingon ang akong amo nga magpa-doktor ko. Mahadlok man ko. Kay basin og isurgery unya ako. Maong ako lang unang giagwanta. May tambal ba nga ikaam-am ning akong gibati? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jonathan. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Nag-training ko na ni Manila o dito sa Amerika. Mangambok niyo diha. Nga kanto sa Amerika. So kasi mamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo, pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga stop overthinking. You are only creating problems that aren't yours. Nga wa pa diha maabot ba? You are creating problems nga wa pa diha, ha? Or dili imo.
Sakto-sakto lang yung tagunahon pang una-una na. Mugay mga problema pero ay lang palabi po pag overthink. Kabi mo nga negativity. Napa ko ilaing ipaabot diri nga entitlement is dili mayo. Ano ba itong believe kasi mo sarili kay bawa ka ng mga butang. Ina mo akseptar ta sa atong limitasyon sa kinabuhi. Dili kay trabaho sa cook, imo nga kupakupon. Trabaho sa bugado, imo nga kupakupon. Trabaho sa doktor, imo nga kupakupon. Kay entitled lagi ka. More open than not, negative ang metabo. Para na ko, ako, magluto ko. Nakaluto man ko. Pero dili ko kalami, para kalami sa diluto sa kanang graduate o culinary course. Namugog pinamit bitaw entitled kayo. Believe sa sarili. Bawa siya tanan. Di lang ko mungan. Alright, so atong matatampo ka na lawa, Jonathan, 27 years old, taga Leyte. Asa ba sa Leyte inyo tan? Taga silingan ta, sugod sa Southern Leyte, ha? Nabi ako'y, dito, balay. Pero wako na puyo dito. Okay? Og taga Karigara ka, maupay na kulop sa mga kasangkayan dila sa Karigara o Tacloban City o region. Labi na nga to ni Dr. Leo Blanco. Dok, atong scheduled nga medical mission sa Sugod Southern Leyte, inautunta nga madayon na walay mga kakulian. Karong June 6, mapit na. 1 month kay kang karon. So niya koy man ni Leyte, no? Leyte, so mga taga Leyte mayong pagpaminaw. Diya sa Ormoc City, mga Racho family mayong pagpaminaw. Og ang ako ding amigo nga regional director sa atong National Bureau of Investigation na kauban ni Dr. De Baron, no? Si R.D. Jose Ernie Monsanto with Wilmer Gamutan and Dave Istorco. Mayong pagpaminaw. Mga taga-Sunok Lahog, mga basilingan ni Brad Rene Abela o Noy Bert. Mga Abilya family, mga Ampalayuhan family, si Lino, si Tess o si Seth Smart, Nelia Mendoza Bunsukan, Butungan, ang mga taga-Butungan bagakay si Bunga day. Salamat di kayo, ipahangyo ko niyo sa inyong butong, yung Coco Juice, Ordinisa family, si Joel ug si Monique. Thank you very much. Ug mga taga Mountain Barangay, usabon ako ni kay abi ra gid maayo nila ni Peter, ni Iper ug ni Samuel Luwanya with Tuto Dikit, Nela Duty, Jerome Argoncillo ug Orlan Kilyupe. Mga taga Talisay City, Henry Ortiga, permining maminaw na to. Of course, akong amigo si Gilbert ug si Marie de la Serna, si Lourdes, Momoy, Arlene ug Lee Impasis, no? Sa Talisay City. Saan nang kuha na ito? Dawis. Okay? So, going back to our sender, si Kuan. Si Jonathan. Jonathan. Okay, unang pangutana ni Jonathan, nagalitir ba din eh? Unang pangutana ni Jonathan. Magsige ko ginom og energy drink sukad pa pag 17 anyos pa ko. Makadaot ba di ay nganong ibaligya pa man kung makadaot man na. Mawalagi na siya approval as energy drink, no? Ang dili man sa kumakaingon makadaot yun, but too much of this energy drink, Jonathan, namo ko tayo gitawag og caffeinism, caffeinism. Ay kay kung lecture ani sa mga medical student. Kining caffeinism, too much caffeine sa atong lawas makadaot yun, no? 1 cup of coffee contains 150 milligrams of caffeine. One glass of tea contains 75 milligrams of caffeine. One bottle of cola drink contains mga 35 milligrams of caffeine. Makaabot ng likag 2,000 milligrams. Kuyaw na kayo? Kay magkapinism ka, mukurog-kurog ka. So, mao na nga i-limit lang. Kung ngayon nga nganong ibaligya mo rin makadaot ni, dili magud po rin na outright makadaot. Pero in overdose, labi na katong mga tao nga video na ay mga problema sa ilang nervous system, dili gud siya maayo. Dugay kong chairman sa Vicente Soto Memorial Medical Center Cooperative. 7 years kong chairman of the board sa among cooperative. Ginabawal yun ako ang pagbaligya og energy drink sa among kantin. Bala nagulay ginansya. Kay makadaot in the long run,
Pareha ko pong coffee, di mo ko mag-ingong makadaot ng coffee, but in overdose, makakos niya kapenisem, magkurong ka, lethargic ka, basta kay daghan mga signs and symptoms kay imong mabati nga ma-experience nga wa man unta na siya prior to your too much intake of caffeine. Kaduhang pangutana, magsigi ko sakit ang akong tiyan. Resulta na ba ni sa pagsigi na akong inom og energy drink? Posible ba nga may daot na lata ng akong tinae kay sakit naman kayo? Well, in order to answer that question, Jonathan, wa man ka aliti man ka no. So, adto ka sa daghan mo man po kang magkuwag asa dapit sa Leyte, no? Pero daghan man kang ospital sa Leyte. Magpa gastroendoscopy ka, pagpa-endoscopy ka, ha? Para makita dito ang soul sa imong tiyan. Ang mo perform ani nga doktor ning endoscopy, mga internal medicine doctor, especially kana nag-specialize og gastroenterologist, mo ni ilang expertise. Pagsuta, kay naman ay murag kamera dito, makita man ang ilawom sa imong tiyan ug unsay kahimtang, makita kung wa bay ulceration o nagasgas o whatever ilang finding nga makita sa endoscopy ug sa uban pang mga clinical signs and symptoms nga maobserbahan sa imong attending gastroenterologist. Ikatulong pangutana, kausa sa among trabahoan, kalit kong natumba og dili makalakaw kay nalipong ko adto. Murag ni bikog ang tibuok na kong lawas na unsa ka ko adtong higayuna. Well, daghan kayo mga possible nga rason nganong nalipong ka, 27 years old man ka no. Posible sad mo taas nga imong blood pressure. Posible sad or posible sad ug naa kay neurological deficit na ngahimo na tungod too much caffeine sa imong lawas. Sa manggod kulang tag mga electrolytes, sodium, potassium, labi nag potassium, ha? Mubikog ka, ha? Mo nang usahay kita ka ng mga athletes magdula in the middle of the game, like kining akong hilig nga sport sa una, ha? Sa una kay wa namon ko magdula og lawn tennis. In the middle of the tournament, mukaon na sila saging because ang saging is rich in potassium. Kung kulang ka sa potassium, dali ra ka magbikog. Oh, ug taas ang imong blood pressure, dali ra ka magbikog. So, ang akong tubag sa sa ikaduhan mong pangutana nga ikatulong nga pangutana ba ni nga wanay ko mo sa you submit for laboratory workup. Mao gini akong tubag permi. Kay kami mga doktor, muhatag mig tambal magdepende magupuna sa unsay makita namo sa resulta sa laboratory workup. Dili naman magtagna-tagna kay sumsag kaayo. Albag yung mga tambal na di mao. Ikaw pa to katapos ang pangatanan. Niingon na nga akong amo nga magpa-doktor ko. Yes, madlok man ko. Ano hadlok man ka? Mga gwapo man ng mga doktor. Purya buyag, no? O nga, batasan ng mga doktor. Kay base ni surgery niya ako. Depende kung sa'y finding. Maong ako lang unang ning agwanta. May tambal ba nga ika-am-am ning akong gibati? Akong ikasulti ni mo, Jonathan, no? Nganong madlok man kag doktor, di man maak. Ug di man pura outright dia operahan dayon ka kung dili ang operahanan. So may nga usa may tambal nga ipaam-am, sakit sa ibong tiyan, gali ka kuyapan, posible mong hatag siguro mga antacid, no? Or proton pump inhibitor, o omeprazole, or may lanta, mga Crimilis, Crimalin, ana. Pero tagna-tagna lang na kung wag you kay laboratory workup. The basic thing to do kung mo submit ka yourself for workup, diagnostic sa hospital, examine ng imong dugo, ihi, tae, maybe x-rayhan ka, na depende kung sa resulta sa imong laboratory workup, diha na po mo decide ng doktor what to do next. So ayaw kahadlok magbatambal, kaya it might be too late, no? An ounce of prevention kuno is more than a pound of cure. Diha na ka magpatambal kung inanong ka kalikot, katindog kay grabe ng imong kahimtang. Okay, so minimize the energy drink, submit for diagnostic procedure, CBC urinalysis stool exam, o gaya ka hadlok og doktor kay mga gwapo ng mga doktor. David tao. Ay kadlok og doktor kay na-train man good me to alleviate or rather allay to sulbad sa mga pain or discomfort. Di man may naghural may sa Hippocratic Oath nga patyon na among pasyente. No? Ang among gihuralan nga to prolong life, not to shorten life.
Alright, so now takasabot ka sa game explicar ni mo Jonathan og dia sa Liti, maupay na kulop sa mga taga Waray-Waray area, Buyog, diha na dia sa MacArthur, sige ko biyahe da paingon na nga ri sa Burungan Samar, basta the whole of region 8, ha? Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. With Attorney Ilin Batan, kaya inyong makanunayong pagpaminaw sa among programa. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaраman. Daghang salamat o maayo.